and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Na, nagkayo na ang duha kasakyanan kami. Dili may magdugay na gini. Misulbong na kitong kay aso. Dili may bukod. Kung makakita sa may bukod sa mga aso. Mga kauban! Bakit ko tulong sa dali? Pagkiwas mo papasira sa sikon. Kami Sige mga kauban! Mapulang salamat! Salamat sa masarap yung luha. Pwede tabo niyo. Salamat! Tana ka Agnes. Ngano ka, Kamiri? Kuan? Nalipog ko. Kamiri! Sarasay ka! Kamiri! Oh, dugo! Mga kauban! May igo si Kamiri! Grabe ang iyang igo! Kamiri! Kamiri! Oh, dugo! Misuga kag dugo, Kamiri! Ayaw! Unsa may ato ang katarungan kung imbestigahon ang nahitabo ni Kamiri? Oh, oh, mahigayon pa! Isibat dayon na to ang tricycle nga inyong gisakyan aron malayo gikan dinhi. Ug ang uban ninyo, kinahanglan mo kuyog namo ni Kamiri aron makatabang sa pag-alsa niya. Niya kita sa hawan kaayo ug duol sa nasunog nga sakyanan. Agakan ninyo si Kamiri! Dali! Tuan ang tricycle. Dali na mo. Dali. Pas. Wala lang paagi. Musuot kita sa katubhan. Pas. Huwag maglihok. Nagsteady sa iyang lupad ang helikopter. Huwag maglihok. Yaaninaw nila ang dapit sa nasunog na sakyanan. May hinahinay ang helikopter sa pagpadool din sa atong naimutangan. Huwag maglihok. Nagpatungod sila nato. Tuan na, may balhin sila og laing dapit. Apan ni alang gihapon duol sa nasunog nga sakyanan. Mo hinay-hinay kitag palayo din eh. Aga kong gawin ito sa Kamiri. Oh, tani. Padayon mo sa unahan. Ayaw mo paggunong. Musunudayan ko ninyo. Okay, Agnes. May biya na ang helikopter. Padayon ta! Nganong mihunong man mo? Nganong nang hunong mo? Nagkaramog kaluspan si Kamiri. Oh! Kamiri! Kamiri! Dagan ang dugo ang may agas siyang samal ka, Agnes. Kamiri! Agnes, usas nung itong bato. Mapadayon kita sa unahan aning katubhan. Tana, asahan ninyo si Kamiri. Dali! Kamiri! Luspa na kayo si Kamiri, oy. Kamiri! Niya na ta sa tunga-tunga sa katuban. Sayod kita. Nga layo-layo pa ang atong kampo.
Kung mapadayon kita, nga dana to si Kamiri, dugay pa kita mo abutin to. O labing siguro, mamatay gyud siya. Magpabilin mi si Kamiri din eh. Ako mo bantay niya o kamong duha. Mga kauban, kamong duha mo padayon dito sa atong kampo. Ipaibaw nila ang hitabo o balik dayon mo din eh. Nga may kauban na kamong mo acupuncture ni Kamiri. Oo, Kagnes. Sige na, lihok na mo mga kauban. Ato na eh. Timanin ninyo kinadapita, aron dili mo masag. Oo, Kagnes. Oh, milihok si Kamiri. Kamiri! Gawa sa katuban. Gawa sa kita. Sige. Nagano na to magkilisunan. Pas. Atas. Atas. Kamiri. Naibaw kong nakadungog ka na ako, Kamiri. Nakadungog ka na ako. Kinalan nga mo kaon ka, ani. Kinalan mo kaon ka, ani, ha? Kamiri, ha? Kamiri! Hangtod lang sa gabi ang atong pagpaabot ila ni Kamiri o ka-Agnes. Kung dili pa gani sila mabalik din sa atong kuta, mulugsong ta sa lungsod, aron sa pagsusi ko na unsa na sila. Komandan! Tawagan, Komandan. May biabot ka mga kauban kaya sa lugsod. Nangita ni mo, Komandan! Mao ba? Nagkinahanglan ko og 5 ka kauban. Mukoy yung mo, Komandan! O sige, wata ko na diha. Kuhaon lang ako ang acupuncture. Magdaog doyan nga pisi, aron mao'y kargahan ni Kamiri. Lihok na yung mga kauban. Kung napita sa iyang lawas, maigo si Kamiri. Ha? Yan. Ito po sa iyang pantok, Komandan. Ay, kung maog ka na, delikado ang kahimtang ni Kamiri. Kupot gyud, Kamiri. Hawit gyud. Ayaw pamuhi. Ayaw kalimot sa ato mga saad. Nanumpa kita sangan sa mga dinagdaog nga mag-upan kita sa paglaban nila. Wanay laing paglaom sa katawan kung dili kita na lamang nga mga mapulang manggugupat. Ayaw gyud pamuhi. Kay gusto pa kita nga mosaksi sa kadaugan sa revolusyon. Kamiri? Unsa man ikaw, Uban? Natuog ka? Ha? Hinaot lang unta na natuog ka lang. Napita! Ka-Agnes! Ama, bibi. Tanaw na ko si Kamiri, bi. Kamiri,